Nisalmo sa lapad nga tree planting ang nagkadayang sektor sa ahensyas gobyerno sa Talisay City nga gipahigayon sa Barangay Tapol sa nisgutang syudad isip pag-obserbar sa Environmental Month. Nisalmot ang Saguniang Kabataan, Urban 4 members, Talisay City College students, AFP, PNP, BGMP, BFP, pagtambayayungan or NGOs, Assembly of God and Water for Life, Fisika, ESWM, Centro Staff, Demolition Staff, and City Hall Department Head Staff ug mga volunteers dulaan sa 5,000 kamapunuan sa kahoy sa mga fruit-bearing trees ang gipangtanom sa Dapol usa ka bukirang barangay. Gihimo kini aron mahulipan kadto mapunuan sa kahoy nga apektado sa grabing kainit sa panahon ug sa panghinaot nga mao kini unya ang usas makatabang pagpakgang nga masinati pa ang pagbaha sa Talisay City kun adunay kusog nga mga uwan. Ang gipanglantawan nga dakong makatabang usab kini sa mga mosunod nga henerasyon.